everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. May buntag, sir. May mutagsad. Naapa pa din magpuyo si Herbert, sir. Patay na siya. Ha? Kadungog ka? Patay na. Diya ka na. Ako? Patay na. Hanggaw. Kinsa siya nga nangita sa kong manoy. Upay naglagot ko. Pangitaan pa ta. Pero, kinsa siya nga nangita sa kong manoy. Psst. Oh. Ang tao mo nangutana kung asa si Manoy. Nisakay sa taksi. Nagkaw og panapton. Og nagsangklas. Papahinga na din na yung taksi. Giabli ang windshield. Og ang tao. Ikuha ang kao. Oh. Ni. Kangil at siyang naong. Naunsa mo itong iyang naong? Adios, RJ. Magkabarog ka na sa kaugalingon mo, mga ti. Patay na ang imong Manoy Herbert. Patay na. Naana siya. Hey, Tisoy! Dera ko! Ara. Salamat. Salamat ka balik ka. Nagasaad ako ni mo. Gabupari ko. Gipakaingon ako og di na nimo tumanon ni magsaad. Hindi rin mahimong taligdan. Nga ako mga pangako niya ni mo. Labi na ikaw. Hindi rin mahimong taligdan ka. Salamat, Tisoy. Dali na. Di adiri ang sakyanan. Kumusta ang imong manghod? Okay kayo. Okay ra. Maayo ang iyang kahintang dito. Nagkita mo? Oo. Nagkita mi. Napasabot ba nimo siya kung nganong wa ka makatambong sa iyang graduation? Oo. Ipasabot ako siya maayo. Wala problema, Ara. Kung ganin sa pagkakaroon, nagkatrabaho na siya. Na siya magtrabaho sa usa ka call center. Dako ka sweldo. Oh, maayo hinuon. Wa siya mahiubos nimo? No. Wa. Dili mahitabong mahiubos na ko ang kumanghod. Pinangga kay ko niya. Tanga, tungod kay, nahibaw siya nga mahal ko niya. O mahal ko sab siya. Gipangga na ko siya. Believe yung kay ko ninyong mga managsuon. Nagbinhalay kami sa usa ko sa. O dili mahitabo nga magkahiyom sanay kami. Abi mo, wag yun ko mahimutang ni atong imong pagtawag nako. Nga kundi ikaw ang mapatay, ikaw ang makapatay. Doon ay mga kalihukan sa atong grupong i-blind. Sinugo di katong Sir Carpio. Giprotektahan ka. Kung mao galing ka na, kinahanglan usab nga paybawon ta. Hapit may kakaunay, hapit ko mahinayak. Pero sige hapon, pasalamat kong Mr. Carpio. Okay. Tode. Asa si kulot karon? Nga naningita ka. Nangumusta lang ko niya. Oh, naaraman. Nga naman unta? Gusto ko mahibaw sa iyang kahimtang. Nagduda ka niya? No.
Wa ko magduda niya. Ikaw hinoon, may nagduda kaniya, dili ba? Isoy. Sod. Sod mo, tisoy, agara. Okay. Sit down mo. Sir, Sir, Gipatawag to mo aron sa igon. Pahibawong to mo sa inyong promotion. promotion. Promotion sa unsa, sir? Mag-open kog laing outlet sa ato negosyo. Ready na to open. Ikaw ang big boss, tisoy mandirig mo. Ako? Sir Carpio? Tinuod Yes. ba ka na, sir, nga ako? Yes, tisoy. O kinsay kauban ako, sir? Di naman tingali mahitabo nga magbuwag pagkabong, Ara. Dada si Ara. Okay. Andam ko, sir. Ikaw, Ara. kinsagog kong mubalibad, sir. Good. Adto ka mo sa laing probinsya. Salamat, sir. Ah, shit! Shit! Ursay kalma. Kalma lang, kulot. Gara. Kabag-o pa niya. Ugo niya. Mo na i-promote. Samtang ako. Lupig Kastila. Lagi hapon, lupig kakulot, lupig Kastila. Mupundo ang iyang edad. Tisoy mandirigma. Okay, so di ba ta mga on sa itong gandam, gusto ko mapahalipay ninyo. Salamat kayo, sir. Bonus! Bonus! Pante kayo, sir. Iyon na si Mr. Carpio nga magpangga ninyo. Okay. Kulot! Yes, sir. Okay, happy ka lang. Nakita ko nga muragwa kay kahimuot. Okay ra ko, sir. No problem. Kulot. Nagyapon ko. Sa atong kalihukan, sir. Good. O doon na kay dakong bonus na ko. Thank you. Pero, prangka, mahay ko ni mo, sir. Nga naman. Wa ni mo makita ang akong kadayhard ni mo. Oh, nasayop ka. Tungod kay adto ko ikaw i-assign sa laing probinsya. Salamat, sir. Di ka na mo balik sa Cebu. Oh, agad-aga lang sa panahon. Pero sa pagkakaroon, murag di na tingali, ara. Total, may nagkahimtang sa kumangulikan si RJ. Mag-uba na kita, hangtod sa hangtod. Salamat, Herbert. Dili mahimong taligdan ko ikaw. Uban sa umaabot ang anak. Kung magpakasal na ta, siguro ka na ba sa imong kaugalingon, RJ? Yes. Uy, siguro na ka na, Daymaris. Wala nang iba. Ikaw na. Rudy, muhangyo lang ko. Biyai una mi. Magsulti ming RJ. Importante lang. Okay, no problem. Basta, ninong ko ha. Ninong ko sa inyo niyang anak. Ining katao, anak. Oh, sure. Sige. Excuse me. La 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 la. La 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 la. RJ, kung kaslo na ta, wag gihapon ang imong manoy, Herbert. Gikasilakan ko na siya. Muhangyo ko. Ayaw siya kasi lagi, RJ. Unsa?
wa na siya magpakita nako. Sa daghang higayon na nangutan ako. Unsay sa nako niya. Nang nagdikay na siya nako. Kung nalimot na siya nako, pues, gikalimtan ko na siya. Ayaw, RJ. Tungod kay nakatampo ko kung nganong dili na siya magpakita pa nimo. Unsa? Maris, nga nung nagkasulti ka na. Ha? Maris? Usa ko sa hinungdan kung nganong dili na magpakita pa kanimo sa Herbert. Maris! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.